Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Makonsensya ka sa gipanulti nako. Nahibaw ko. Ang pugtong problema nako karon na. Mao ang kung saon ko siya sa pagpatuo sa umaabot ng mga adlaw nga nagsabak na ko sa amuon niyang anak. Shit. Usabay ang ngayon ako buhaton. Magpahilabot kong laing lalaki aron sa pagsiguro nga mumaplos ko. Husto! Mo kaya ako buhatan. Kinalang magsabak ko. Aron hingpit ko na makuptan sa liog si Facundo. Unya ko na lang problemahon nga wa maliwat niya ang amo unyang anak. Yan na! Asam ka? Ngisi-ngisim ka? Happy ka? Unsa? Kina mo? Dili. Kina mo? Ngisim ko ka? Kuno pahiyom di ang tao. Duha na ipot ipasabot ana Ellie. What is that? What is that? May mong happy siya. O pugos niyang gitago sa pahiyom ang gibati niyang kaguol. And then, sakto ka. Bitaw. Tuko na. Pero, walang yun ako makita ang imong gitagong kaguol sa imong pahiyom, yan na. Unsa? Ansa ganitong adlaw, gusto. Lunes, Monday. Ansa naman rong adlaw, Huwebes, Thursday. Sa ato pa, paano na adlaw ang inyong kasal ni Christine. Christine naman, Christian. Naunay na noong ka, dahom. Pero kay, nahampong man siya, og naapas sa ospital lang tod karon. Naluwas gikan sa pagkagapos. Unsa pa nagipanulti nimo uy? Kung nakasal pa ka karon nga adlaw ni Christian. Katalipante. Diba nga nagapos ka na unta. Mao nga blessing in disguise. Nga nahog sa hagdan ang imong pamanhonan. Mahog man siya o dili. Madayon paghihapon ang among kasal. Dahom! Uy! Mapakasal giday ka! Wala ko'y kapilian. Dili na sa ko gustong magpili. Di na ka-choose ron? Gidawat na nako. Nga mao na kini mo mahimo na kong kapalaran, Melvin. Di ba nga? Ikaw man mismo ang nagsulti na ko na sa una. Nakita mismo may maghimo sa atong ugma. Onya, mao ni ugma nga imong gusto mo ni kapalaran na. O ba sa lalaki nga wakay pagbati? Makat na lagi unya ko sa pagmahal ni Christian. Mamasin ka! Puno sa pamahasin ang kinabuhi, dili ba? Ay, winner! Magpakasal lang lam na kayong panultihon. Dahom! Kanang panghupaw. Mas laom paon niya ang imo panghupaw kung makasal na gid niya kaniyang. Daoy, pagsorday oy. Oy, kaya ako andam ni gyud ko mooban nimo bisan asa ka lupad uban ko oy. Mag-uban bayag gyud ta. Mooban man Darna ni, di ba? Si Ding mooban ni Darna. Dili na karon. Ay! Ibili na ni Darna si Ding. Di na ko mulayas. Di na ko layasan ang akong ugma. Kung si Christian ang gitagana sa Ginoo para nako, dawaton ko na siya, Melvin. Sige ha, ato na ko. Asa man? Sa ospital. Tingalig nangita na rin ako si Christian. Uy, winner na yung kaday. Wa pa ganin mo makasal pero tanaw na ako. Mulakaw lang ka nga. Ingon niya ang imong forma. Hindi na yun ikaw. Ang kaning Christine. Nga ako na ilhan yads. Dili ba nga ingon anak man ang akong porma sa asyenda? Simple lang, di ba? Ay, wa man kay choice dito. Kaya wa man dito ang imong mga gamit. Ni aman din he. Mga, wag yung kay rason. Nga di mag-ilis og tarong. Og mga arte. Okay na ni, oy. Simple is beautiful man ko, no? Ato na ko. Bye. Ay! Ako na naluoy ni mo bayanak ka. Kapait nga mag-anto sa kaminyoan nga wa kay gugma sa imong panis.
Kano ba sa mga giuso pa man hangtod karon ng buya, na buya, guban pa diha sa naoy. Ay, gilaman oray sila sa bation. Kaslon nga wa kay gugma. Unya na, mag-practice sa pagkuan kanang pagkatot gugma kun magtipon na sila. Ay, maya na oray dahom. Oh, tawag sige, Christine, papa. O baka, apa sa sige na. Ah, sige na. Iyo. Kalma. May mo bang mo kalma ka na? Tingali kung saan niya may tabo di mo, ha? May dautan yung mahitabo na ako. Kung layasan na sa ko pag-usap ni Christine, papa. No, iyo. Dili ka na niya buhat. Oh, di unsa ni mo sa pagsiguro. Ah, gibuhat na niya sa una. May mo, buhaton na niya pag-usap. Bangon ko. Adtuon ko si Christine. Iyo, please. Calm down. Dili pa ka mahimong mubangon o pugos. Makihimo ko. Kaya ako na ko. Alang ni Christine. Sakit. Kabantay ka pa. Sakit. Matod pa sa doktor. Dili ba? Mahimong adto na. O niya ko sa bahay magpakaayo. Yes, iyo apan dili pa karon. Pues, gusto ko nga karon na, papa. Makagawas ka man, pero dili ka mahimos sa paglakaw-lakaw tungkol sa imong kahinta. I don't care. Gusto na ko magawas. Christine. Thank God nga diha ka na iha. Ano bang nadugay ka man, ha? Dili ba matod mo nga mobalik ka man dayon, ha? Usa man lang kung may daotang pang mahitabo sa akong anak sa pagpugos niya nga bubangon siya, ha? Umabot ka ng asawa sa akong anak. Busa, angay lang ni mo siyang silbihan. Kay dili ka lang unya asawa kung maminyo ka na sa akong anak. Kung dili, ulipon. Papa, unsa ko nang imong gipanulti? Kibaw ka na niya na Christian. Kipalit ta siya. Nga sa ato pa, ulipon ta siya. No, papa. Dili ta ulipon si Christine. Sakit. Gamantay ka pa, sakit. Christian, Pangasaunon ko siya. Og himuon ko siyang Rayna sa amo niyang panimay. Kung makasal na niya mi. Ayaw ka bala ka, sir. Kaysa higayon nga makasal na unya mi ni Christian. Silbihan ako siya sama sa imong gusto. Christine. angay lang. No, Christine. Sakit. Kabantay ka pa. Iyo. Papa, sige na. Magkabiya ka na. Ni anak si Christine. Biyain namin duha. Fine. Ikaw na ang bahala sa akong anak, ha? At na siya. Papa, I'm going, iyo. Bye. Excuse me. Sorry ko na dugay ko, ha? no. Don't be. O ilang yun kayo. Nga nahimo na kong reaksyon. Mao ka na itinod. Nahadlok lang yun kayo ko. Sakit. Kabantay ka. Tingalig dili ka na unya mo balik. Mo ka na akong hikadlokan. Og imorsob kong biyaan. May saad kung di ti kabiyaan, di ba? Sorry. Magtawag ko og doktor. Ayaw na. Musakit lang yun siya kung magusog og magsigi ko og tabi. Kun mo na, pahaway na. Mahimo bang mutapad ka na ko sa paghigda? Ansa? Gusto kong butapad nimo kung mahimo lang. Christian, di ta masuod sa bed ining ospital. Maghuot ang duha diha. Og dili mahimong matandog ng imong kilid. Tingali unyag unsa pay mahitabuan na.
Sige. Ikaw ang mag-igo. Pero, Christine, dinig ka na nga. Gusto kong sa akong pagmata. Naa ka. Sige. Puisit. Makalagot ba ya, uy? Mama, tsukoy na una ang paagi. Ay, sa pagkiangay na kubuhato na. Dili masab mahimo manghagat ko. Aron lang may bugamit ako. Cheap na nako anak, no? Pero, karon pa ba ko maguna-una, anak? Nagdagka na ang mga adlaw. Si Mana nasukad sa nahitabo na mo ni Facundo. Hug kung magdugay-dugay pa ko sa paglihok, maglisod daw niya ko sa pagpatuon niya nga siya ang amahan sa kong gisabak kung mumabdos man og galing ko. Kalitsukas, jid, uy! Kina, kung saan mo ganyan gawas, ha? Kung saan mo ganyan magpaso-paso mo ganyan gabi naman. Abat na ka? Nahimor kang abat, ha? Basta. Ha? Gusto matir man, ha? Problemado man ka. Basta. O sa'yo mo problema, basi makatabang ko. Basta. May problema ding basta? Kung na? Basta. Biyain na ako din, eh. So, das imong kwarto kay duka ka na kaagdagway, oh. Lakaw na. Basta? Unsa? Basta may kinahanglan ka ba, ha? Niyargi ko, ha? Sige, muna lang ko ni mo katog. Puya na ko, eh. Di mo na mong palabais oras ang pagtrabaho to sa Sinda, kaming bro. Di kay mo mandar lang gid siya. Kundi mo trabaho na gid siya. Amungon pag yun ko. Hay! Ato na ko sa kwarto, eh. Good night! Dili sad baya bati og itsura si Ellie? Og macho sad? Sumay mo. Ellie! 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 Agay, ano ka, ha? Gagan ka? Ano ka? Tana, Dito na. sa imong kwarto, Ha? Muban ka? Saan mo dito? may buhaton ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!